Boss, kama kang kaya malang papasya ko inhalim ay naman lauri. Kari! Kokjang manasu, ay natalaba. Ha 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 ha! Ay giming, chatiba! Napimihan na kami, nungsiba! Nickname, Omon! Ha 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 ha! Lakshanu! Nasitup ke mabu! Kalyo! Boss, ikaw inekay tawal siya no mamo. Sanglo! Ito! Boss, kay tawag sa akin ako natin na kaong diba? Hei! Kokjang na! Manang nabahat pa ako na kangre na! Ha? Kokjang na si! Ako tingnan bala ina! Laksas ni boy! Gistay boy! Ay boy! Forza il pele! Il pele! Come on! Alia! Yes, boss. Go! Alia setu berapa? Atau apa setu berapa? Ayo ming, hati ba? Lupi miam nak kawi, nukci ba? Atau bu, nickname di, Omol, nasi kangen lade. Yes, masih dikali ha. Kailan mo ke? Fractal di. Amang manili ng abang mamita iputi. Inu jabatan.